Lingasa kayo na akong lawas, oy. Lami na kay kaligo. Kay dugay na ko kaligo. 50 na katuig. Wa ko ligo-ligo. Lingasa, oy. Tungod sa kain sa panahon. Beting, lingasa, bigang kayo. Ina ang problema kayo, umuligo ko. Wa po ko nag-ilisan. Hindi ako surpan. Nasort ko ani po ako'y bripod. Ayo ini siguro. Naglampo sa siguro ko. Ano siya ko ini maglilingkod ko, makabugnaw ko. Kay hindi ka pinumos. Sa kung mapinaw ng namos ko. Mura mawa ako kaigang. Uy, pre, namalagi ka. Maligo ka? Aw, kuan pre kanang wa ko maligo pre, lamos ako kay sa mga wa ko kadag sabon, kuno hapon. Wa ko ka dagkuan ba? Lisan wa ko kadag tualya. Ligo ra gud. Sa may kawawan mo. Igang yapon sa lamos ko. Wa ko dito sa lamos ko, wa ko sabon. Taton yapon ko kunaw. Kaya oy, magbukas nito. Balik ko. Lamos ito kay. Dito ba kay taton kunaw ba? Ayo. Balik ko to. Dito kung kaon eh. Ada agak pun pakai tua, ada agak pun berlambos. Kayak diri ko berlambos, lamlaw man. Ada ko napikay, mababaw kamay. Itambus ta dagway sabon-sabon kay sa man nga hilimtanon man. Upo ko magdahombog, makaligo ko sa pa. Taya tawana. Ang lamos, di man maligo. Balik na buto sa iyang pisto to sa iyang peranan. Ada pisto, ada yang aku magpawai deh. Kelamos ko. Ko. Lahi lagi ng way sabon oy, wag lamos ta. Lapo tong nay sabon kay murag di maminaw na to takatlan. Kay kato ko now. Lampos ito ko. Di, may himog dito sa sabon ko naway. Kapol kayo. Lain ang maglamos tagway sabon-sabon kay paminaw to. Wag lahi ra jud, di mo kompleto ba. Kay kapol atong wan naw way sabon. Ani ka pisto ha gyapon. Wa may lain pisto day kinamosan kay wala kay dawom kayo na ana. Dadaw lamos law kudo ko ana ba. Magkabak kaligo na kalaw man kani ko kay mababaw. Lahir ko sa punoy. Oy, ang positimahan eh. Balik ko sa pisto. Katlan na gyapon ko. Oy, kay naligo to. Kuan, may naligo. Di mo himog dito sa sabunan eh. Sabon, tinaw mo ba? Oy, kita ligo. Kuan to. Asal masabog na mga nawaman. Katong laki ang dito, okay, akong dito kahapon, nanawat. Ito. Nata tawana. Balik-balik lamos. Plano din mga wat sabon. Kondisyon na kong naw. Lang uso hindo na kong naw kada kapadabon ko. Nakakawat ko sabon. Tantong balik-balik na kong ginamos. Nakasabon ko sa kong naw.
Kondisyon ako ngayon. Hindi na. Well, tawag ko BP Peace. BP Peace Maynaw. Ari dito ko. Kondisyon na. Kota ni kag sabon ha. Karon ka kuning gitangan imong lawas og bukdo. Katulog ni. Kuwi daw ni doktor. Gilo kami. Gilo.